DXDC Radyoman Report. Nisaka og 10 pesos ang matag kilo sa presyo sa galunggong kung nga moro-moro karon nga semanaha sa Bangkluhan Public Market ng siyudad sa Davao sumala sa pila ka mga fish vendor sa interview sa DXDC Armen Davao kang Warna Aradi fish vendor sa mong merkado presyo sa moro-moro niadtong milapayng semana gikan sa 120 pesos ang matag kilo karon na sa 130 pesos ang matag kilo. Sigon ni Warna daghan ang supply sa isda sama sa moro-moro gikan pa sa Kibanban o sa General Santos City samtang ang uban nga klase sa isda daghan sab ang supply niini. Nainabi sab sa DXDC News Team si Irene Malbasias, fish vendor sa mong merkado, gingon usab niya nga posibleng musaka ang presyo sa tanang klase sa isda karong bulan sa Disyembre rason nga mutaas sab ang demand sa mga mamalitay. Pero posible ba karong Disyembre musaka ang presyo sa galunggong? Siguro kay tanan jud paliton basta December musaka. Samtang atong giapit ang presyo sa bariles gikan sa 390 karon ana sa 400 pesos matag kilo samtang ang galunggong 130 pesos, malasugi 500 pesos matag kilo, ang budburon 110 pesos matag kilo, matambaka 150 pesos matag kilo, ang karbalyas 120 pesos per kilo samtang ang timbungan 400 pesos matag kilo, ang diwit 280 pesos matag kilo, ang danggit 270 pesos aga matag kilo. Mao na atong update live gikan sa Bangkluhan Public Market ng siyudad sa Davao kasama mo sa balita ug serbisyo publiko Radyo Mandon Pulayaw Tatak RMN. Tatak RMN.